Ang liturhiya sa pulong nag-asoy kanato karon sa kamapuslanon, sa pagbaton og hugot nga pagtuo sa Dios nga atong gialagaran, ang usa ka Dios nga matinud-anon, faithful God. Unya mahitungod niini mga kaigsuonan, buot sa mga pagbasa nga atong tutukan ang duha ka biblical figures, si Simeon o si Ana. Unsa kahay angay natong katunon gikan niining duruha nga makapalig-on, makapahingkod sa atong panaw sa pagtuo. Sige, atong unahon si Simeon. Matud pa sa Ebanghelyo makaigsuonan, si Simeon gisaaran sa Espiritu Santo. Take note, gisaaran. Ang pangutana, naay kasulatan? Wala. Naay ebidensya nga sigurado gito nga Espiritu Santo ang misulti niya? Wala sad. Bunga lang gid tingali to sa iyang pagkamaampuon, sa iyang pag-usisa sa kaugalingon, pagbasa sa panahon o sa pagpamalandong sa mga gisulti sa Dios diha sa kasulatan. Sa ato pa resulta to sa iyang spirituality. Unya human sa iyang discernment, kumbinsido gid siya nga kini ang matuod nga gisaad sa Espiritu Santo kaniya, nga dili siya mamatay hangtod masud-ong niya ang Mesiyas. Tuod man makaigsuonan, latas sa katuigan, nagtinarong gyud ni si Simeon. Nagtuman sa mga kasuguan sa Dios ug labaw sa tanan, malaumong nagpaabot sa katumanan sa gisaad nga kaluwasan. The moment he was convinced that the Holy Spirit made a promise to him, everything in his life was realigned. Unya sa tumang paglaom, nagpaabot siya nga matuman ang maong saad. Dili lang to matter of weeks, months, years ang iyang gipaabot. Makiigsuunan, kani pahimangno alang kanato, ilabi na nato nga mga impatient people, nato nga mga kana ganing gitawag og apurado, kanunay nagdali. Mga modernong tao inani man gusto ta expedited tanan. Diha gilayon na ay resulta. Kita nga mga busy people, pahimangno ni nato nga lahi ang time frame, lahi ang work schedule sa Ginoo. Basahan ninyo palihog, kung di mo mutuo nako, tuhoy ang pulong sa Dios. Second letter of Peter, chapter 3, verse 8. Lahi ang iyang time schedule, lahi ang iyang timing. So, leksyon ni nato nga purado, nga makatunta sa pagpaabot. Kanusa, ug unsaon pagtuman sa Dios sa iyang mga saad. Kanusa, ug unsaon pagtuman sa Dios sa atong mga gipangayo diha sa pagampo. Let's be patient. Let's persevere in our spirituality and let's wait for God. Ang kanindot lang ani kay ang Ginoo di magud pareha nato mga Pilipino, adto niya ha. O akong paningkamutan. Pero moingon gyud akong paningkamutan, say pasabot ana, I am not coming. Mo na interpretation ha, automatic na. Kamo na lang sabot. Ay nagpabugos. Pero ang Ginoo musaad, iya gid nang tumanon. Muna unang leksyon. Ikaduha, atong tutukan karon si Ana. Sama ni Simeon makaigsuunan, si Ana nagpahimuot sa Dios. Sa unsang paagi, masubsob nga pagsimba, pagpuasa o pagampo. Nya kining iyang gipangbuhat makaigsuunan matud pa sa ato ang gipamalandungan nga ebanghelyo karon, naghatag kaniya sa kadasig, sa paghatag ngadto sa uban, sa kalipay sa pagpaabot sa kaluwasan. Ang mga matuhuon nga naa dito sa templo, iyang gidasig usab nga natuman na ang atong giampo, ang atong gilauman. Makaigsuunan, leksyon kini alang kanato. Kita nga usahay thoughtless. Kita ang usahay nga maningkamot to become self-sufficient. Nga we cannot give what we do not have. Tungod kay si Ana,
Napuno siya sa kabubuton sa Dios, napuno siya sa pagpamalandong unsa ang dagan sa kinabuhi, nakahatag siya og giya ngadto sa uban. Mauusab kita, kinahanglang seryosohon nato ang atong pagtuo. Usa ta makadasig sa uban. Kay pinaagi sa atong panag-ingnan, dako tag matudlo sa atong isig ka magtotoo. Hinumdum lang kong sugilanon makiigsunan diha kunoy usa ka byudo nga midesider nga adto mutipon sa iyang only son, bugto nga anak. Everything went well pagsugod, maayra kaayo until ang maong byudo na sakit og Parkinson's disease. Kay bawa man ta siya nga magkagrabe man ni siya. So okay pa pagsugod, hangtod nga nagdeteriorate ang maong byudo. Unya na disturbo na ang iyang bugtong anak ug ang iyang pamilya mismo. Kay ang asawa sa iyang bugtong anak, hasta ang mga anak mismo sa iyang anak, mura na madisturbo inig panahon jud sa tingkaon. Kay magkurog-kurog na. So magsami-sami, katag kaayo. Usay mahog ang baso, mayabo ang giinom, mahog ang plato, mahog ang kutsara, mga buak ang plato. Messy kaayo ang maong tiguang through the years nga ni-deteriorate siya. O di na gid maantos nila makaigsuonan. So midesider ang anak, saon ta mo siya mahimo? Iyam ning amahan. Gihimuan niya gamayng lamisa, haron adto na mukaon didto ang iyang papa, di na tipon sa ilahang table. Unya imbis pagamiton sa ilang mga mahalon nga kubyertos, ang gigamit na sarten. Kaila pa mog sarten? Oh, haro bahala kung saan naghog. Di gid na mo buak. So muna gihatag niya didto. Nasulbad ang problema. Usa ka adlaw niya na makaigsuonan, nahibong ang maong anak. Kaya ang iyang mga anak dito nagpanday-panday dito sa ilang workshop. So miduol siya, "Nak, unsa inyong kabisihan na project sa eskwelahan?" Ila dili tayo ay. "Sa man gihimo ninyo?" Insa gahimo mig lamisang gamay. Ngano man? Dili wa man kamo sugos maisa, wa unya para asa man na. Amo ning giandam para nimo. Haro ikatiguang nimo, ready na pod me. Kibaw na ta how the story affected the father and the rest is history. Makaigsuunan, mao na akong gikaingon, kung unsay atong mapakita ngadto sa uban, mao gyud nanuka dinhi sa ato ang kasing-kasing. Sama ni Ana, nakadasig siya sa mga nagpalibot dito sa templo, kaya ang kasing-kasing puno man ni Ana tungod siyang puasa, simba ug pag-ampo. Makaigsuonan si Simeon ug si Ana mga tigulang na gyud kaayo. Sa taas nga panahon, ilag yung giampingan ang ilang pagka-Diosnon. Take note, each passing day, giampingan nila ang ilang pagka-Diosnon. Naningkamot sila nga dili sila gyud makasala batok sa ilang gialagaran nga Dios. Through the years, kini pahinumdom alang kanatong tanan. Kita nga usahay tempted by instant gratification, tempted to cut corners for some short-term goals. Nga ang panaw sa pagtuo makaigsuonan, dili usa ka quick sprint, dili ni kanang lumbag sutoy, karatil ug dagan, dili. Ang panaw sa pagtuo makaigsuonan, usa ka ultra marathon. Usa ka panaw from the womb to the tomb. A lifetime project sa pagpahimuot sa Dios sa atong hunahuna, sa pulong sa buhat. In everything that we are, have, and do. Sama unta ni Simeon ug ni Ana, makakat-on kita nga as we age, magkahalawom, magkagamot ang atong pagtuo. Ang pait makaigsuonan, taas na tag-edad, pero wa tay buot. Taas na tag-edad, lupigon lang ta sa mga gagmayng bata o sa mga manghod nato sa ilang kalawom sa pagsimba o paghimaya sa Dios. Makauulaw kaayo. Sibo gid unta ang atong katiguangon, ang mga uban sa atong buhok sa kahingkod sa atong pagtuo. Muna pangayoon nato nga grasya sa Ginoo ni atong panagtigom karon sama nga iya kining gihatag ngadto kang Simeon o ni Ana. Kini unta ang grasya nga maato nining adlaw ug sa tibuok bag-ong tuig. Amen.